DPWH nanglimpyo sa bukid sa Talisay nga sigihan og baha. Gihimo ang clearing operation sa Department of Public Works and Highways sa Barangay Campo 4 ug Manipis, ang bukirang barangay sa syudad sa Talisay nga makasinati og baha ug pagdahili sa yuta ug bato matag bunok sa kusog nga uwan. Matud ni Joy Tumulak, ang pangu sa City of Talisay Traffic Operation Development Authority, nga gitangas nila ang bukid aron masusi usab. Gipahibaw ni Tumulak nga ang kusog nga bulog sa tubig gikan sa daghan nga mitumaw nga lugot kilid sa bungtod. Asoy pa niya nga ang tubig maoy mibanlas sa mga yuta ug bato gikan sa stockpile sa nagpadayon nga benching sa viewing deck. Sigon pa ni Tumulak nga apil nga nabanlas ang mga iligal nga gipangkubkob nga yuta nga gitapok kilid sa karsada. Ang mga nabanlas sa tubig diha nagtapok sa kanal. Hinungdan nga ang tubig diha na misubay sa karsada. Nagkanayon si Tumulak nga ang taga DPWH misaad nga ila ng hugtan ang pagmonitor sa maong lugar ug makig-alayon sa Barangay Campo 4 pinanguluhan ni Kapitan Rowena Idar. Ang City Toda mo'y usa sa mga departamento sa syudad nga moresponde matag adunay kalihukan sa kabukiran kay sila man ang muharang sa mga motorista nga mupugos sa pagsaka.